magpasko ngaway kauban. Akong matagamtaman ang kapait ug kaguol, pagkalaming iyaw-yaw, kalaming ibagulbol. Tungod kay magpasko ko nga mag-inusara, kay kinilaging layo ta sa pamilya. Unsa ka ang akong buhaton, kay sa karon nga Pasko wa man ko'y pakaunon, kundi ang ako alang yun nga kaugalingon. Sa akong pamilya wa ko gihandom. Sa pag-abot sa pitsa 24 sa gabi, sa lamesa makaroni lang ug espagiti, nagkaon ko nga naghinuktok, ug sa pultahan na ay nanuktok. Sa pag-abli nako sa akong pultahan, ako nakurat ug ako nakalitan, kay ang nanuktok ako di ay mga silingan nga nagdalag mga pagkaon, ilimnon ug pulutan. Ang kaguol kong gibati kalit na ilisdan, napulihan ug kalipay nga dili masabtan. Wa ko nagdahom sa maong panghitabo, kay may padiay ang silingan nagmahal panako. Kasagaran sa silingan number 1 natong kaaway, pero naadi ay panahon nga kita magmahay. Angayan di ay nga kita magsinabtanay, ug sa panahon sa Pasko kita magminahalay. Og diha lang taman mga kaidol ang atong tula or balak, no? Kana isip leksyon na nato sa matag silingan magminahalay di ay, no? Kani nga balak or tula para ni sa katong nag-inusara o mag-inusara sa Pasko nga dili kauban ang ilahang pamilya. Og mao na mga kaidol, God bless ka natong tanan. Daghang salamat. Bye-bye.